Maayong panahon sa pagpaminaw kaninyong tanan. Nining atong programa o nining asimana ng atong series, An Encounter with Jesus. It is a way to understand the journey of life. Mga higala, mga kaigsuunan ko dias kanginan. Dinaha karon sa inyong mga Pinoy-anan ug sa mga opisina atong gikalipay nga kining higayon sa atong pagtuon sa balaang kasulatan mao kining taknaa nga kita makasabot sa uban nga mga gutlo sa atong kinabuhi kung unsa o asa ta padulong. Nining ikaduhan nato nga topiko, an encounter with Jesus in his childhood. Sa iyahang pagka-bata, sukad sa iyang pagkahimugso, ug dinhi atong katunan ang pag-atubang sa atong pagtubo, facing a growth process. Atong tagag-pagtagad sa Luke chapter 2 verse 40. Nagaingon, the child grew and waxed strong in spirit, filled with wisdom, and the grace of God was upon him. Mag-ampo ta. Labing gamhanan nga Dios, nining taknaa sa among pagtuon sa imong pulong, kami nagaampo o nagadangop kanimo aron sa pagtugyan sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing o hunahuna, nga imo kaming tagaan og pagsabot nini o kini among madawat o among kinabuyan. Salamat nining tanan, labi na nining higayuna nga dugangan namo pagsabot ang pagtubo diha kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Adunay tulo ka hutong sa pagtubo nga atong pagahisgutan karon. Pagtubo espiritual, ilabi na gayon. Apan gikan kini sa atong pagsabot sa pagtubo ni Jesus sa iyang pagkabata. Sukad pa siyang pagkahimugso, sukad pa siya mabdos, hangtod sa iyang pagkabata, sumala sa na-record sa balaang kasulatan. Atong unahon pagtagad, sa diha nga siya anaa pa sa taguangkan sa iyang inahan. Atong mabasa sa Matthew 1:18, nagaingon sa in English, now the birth of Jesus Christ was on this wise, when as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with the child of the Holy Ghost. The angel, in verse 20, atong laktod, the angel of the Lord, sa side usab ni Joseph, appeared unto him, refers to Joseph, in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. Igsoon, atong makita diri nga dili lalim ang kahimtang ni Maria ug ni Jose sa dihang si Maria nagamabdos kang Hesus. Gawas nga wala pa sila gikasal, siya usa ka birhen, nagkinahanglan og dako nga pagtuo ug ang pinakadili lalim diha, ang pagpadako sa bata diha sa iyang tiyan, ilabi na kay giingnan siya nga mao kini ang manunubos sa kalibutan. Mao kini ang manunubos gikan sa ilang mga kasalanan. Og ang kining anghel nga nagasulti kaniya, mausab ang nagasulti kang Jose, dili lalim alang kang Jose, nga si Maria iyang tugutan nga mabdos na daan og sila madayon sa pagkasal. Apan pahimangnuan siya sa anghel. Kanang gimabdos ni Maria nga imong asahonon, iya kana sa balaang espiritu. Mo nang hinungdan napili si Maria ug si Jose nga maoy moatiman sa manunubos kalibutan nga gipadalas sa amahan dinhi kanato aron sa pagluwas sa atong kasalanan. Siya nagaingon sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only son, iyang gihatag iyang bugtong anak. Karon sa dugang pinaabot, pinaagi kang Maria di ay ug kang Jose. Atong nasabtan kung unsa kalisod ang pagpatubo
Sulod sa tiyan, sa taguangkan sa inahan, yan ang usa ka bata. Kay, nagkinahanglan kini og insakto nga nutrients. Kinahanglan ang fetus diha mag-develop insakto nga iodine, calcium, zinc, iron, og mo kini nga critical nga mga elemento alang sa mga bukog sa mga bata og mayong usab sa pagtubo siyang utok, siyang heart, insakto nga nutrients gikinahanglan sa first 3 quarters. Delikado kaayo nga basin mapiktuhan ng mga internal organs. Second, third, mga higala, kita nasayod. Mga inahan, kamo nasayod. Dili lalim ang magpatubo og fetus. Sulod sa tuguangkan. Ang mga amahan, kinahanglan, pagapanggaon, ang inyong mga asawa nga buntis, insakto ang nutrients. Tungod kay adunay daghan na kaayo nga mga depekto nga mga bata sulod sa tiyan. Kay kung kini makulang, adunay nagkalain-laing mga panghitabo nga niepekto sa bata. Ang uban, gabayng ulo, ang uban, dakong ulo, hydrocephalic, ang uban, nagainom og droga, apektado ang ubang mga extremities. Ang uban, adunay genetic problems. Nga ning-adto usab sa bata. Ang Dios nagapili og insakto nga tao, si Maria ug si Jose. Nga kamao, muatiman niini kang Hesus sulod sa taguangkan ni Maria. Og ang Dios nagapili og insakto nga tao sama kang Maria nga walay genetic problems. Og tungod niini si Hesus nahigihimugso ni Maria. Og nagaingon sa verse 21, and she shall bring forth a son. Giingnan siya sa Dios, pinaagi sa anghel. And thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Nakanindot ani gisultian na siya sa ipangalan sa iyang anak nga mao si Jesus kay at least save siya ug nindot kay nga pangalan Jesus. Emmanuel. Si Maria niya ng panahon na malandong unsa gyud ang misyon ning bataa. Bisan gisultian na siya. Matud pa. Mary knew that Jesus had disclaimed relationships to Joseph and claimed his sonship to the eternal. She was perplexed. She did not fully comprehend the meaning of the words herself when she referred to his mission. She questioned in her mind as to whether anyone who has told Jesus that Joseph was not his true father, but that God was his father. Mary pondered these things in her heart. But good enough. Kay gitabangan usab sa anghel nga mapasabot si Joseph kana iya sa balaang espiritu. Lisod alang ka Maria ipasabot sa iyahang banhunon. Mga higala, dili lang kay physically lisod ang hagit sa pagpadako sa usa ka bata sulod sa tiyan, kundi emotionally labaw pa kang Maria tungod kay sila wa pagikasal o kini siya usa ka birhen. Dinhi atong magkatunan sa kinabuhi ni Hesus sulod sa taguangkan ni Maria isip usa ka fetus. Isip usa ka fetus gitugutan sa gihapon ni Maria nga si Hesus magatubo, magadako sulod sa iyang taguangkan. So let Jesus grow in you as well. Ang punto karon dinhi kung ikaw si Maria, imo bang tugutan nga si Jesus magatubo sa imong taguangkan? Makaya ba nimo ang pagkapinili? Pero sultian ko ikaw higala. Sa physical nga aspekto nga panghitabo kini, mausab sa spiritual nga aspekto ng hitabo kini. Nagakinahanglan og pagtugot og imong desisyon nga si Jesus magatubo diha kanimo sa imong espirituhanon nga kinabuhi. Atong lantaon sa unsang pagi nga siya magatubo dinhi kanato. Nagaingon sa Roma kapitulo 10 versikulo 17, so then faith cometh by hearing, and hearing
by the Word of God. Pinagi sa pulong sa Dios, magasugod ang atong pagtuo diha kaniya. Busa gikinahanglan nga kita masayod og makasabot sa pulong sa Dios nga gihatag dinhi kanato. Imo ba kining gitagaan og panahon sa pagtuon ang pulong sa Dios? Aron si Jesus magatubo diha kanimo. Kung muuyon ka nga imong patubuon si Jesus diha kanimo, magasugod siya nga magabugna diha kanimo. Basaha ang pulong sa Dios ug sabta kini. Faith cometh from by hearing, and hearing by the words of God. Apan kung ikaw kamao mo basa, ay lang pagpaminaw ni ining atong istasyon, ay lang pagpaminaw ni atong channel, pagtuon usab sa balaang kasulatan anaa sa imong kamot. Kung wa kay balaang kasulatan anaa sa imong kamot, makuha ra na sa atong mga applications. Dali ra ka na mapalit. Pagtuon og sabta kini. Sa dihang kita nagkasabot, igsoon, ang bata dili lang kausa nga namugna dinha. Kinahanglan kini adunay response sa inahan, paghatag og insakto pang nutrients ang nasugdan na diha nga nahulma nga fetus. 1 John 1:9 alang sa espirituhanon natong pagpatubo kang Hesus diri sunod kanato, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung kita magakumpisal sa atong mga sala, siya matinud-anon sa pagpasaylo kanato sa atong mga sala ug magahinlo kanato gikan sa tanan natong pagkadautan. Atong pangayuag pasaylo ug atong isubitar atong kaugalingon diha kaniya. Kinahanglan natong inulsulan ang atong mga kalapasan nga nahimo sa ding kita nasayod kung unsang gisulti sa balaang kasulatan, ay mali na ito. Mori ni ang tama. Aduna kabayan ay namduman nga imong gibinuhatan nga gatuo ka nga tama pagbasa nimo sa balaang kasulatan, mali di ay? Di ba daghan? Gatuo ta nga ang pagchismis, okay ra? Total istorya ra man ni, istorya man po ning tinuod. Pero nakapasakit dahil ta sa uban. Gatuo ta nga paghukom kaniya, di man to paghukom, ako ra man gi sulti unsay nakita na ako nga tama. Pero mali daing yun, nagaingon si Jesus nga, ayaw, paghukom sa uban, tanaw sa ang imong puling sa imong mga mata. Sa di pagay ka mo tanaw sa puling sa uban, tanaw sa ang truso sa imong mga mata. Adunay daghan kaayo di sa balang kasulatan, nagapahimangno ka nato, nagasulti, nagapahibalo ka nato, nga kini di ay mali, mo ni ang tama, mo ning mali. Mo ni katuyuan sa balang kasulatan igsoon. Be sorry for your sins. Dawata siya. Buhat 3:19 nagaingon, repent ye therefore, and be converted, that your sins may be blotted out when the time of refreshing shall come from the presence of the Lord. Paginulsol, pag-usab sa kinabuhi. Dawata si Jesus. Isubitar kaniya ang imong kinabuhi. Sa mga si Jesus nagatubo sa taguangkan ni Maria. Tuguti usab nga si Jesus makasulod diha kanimo. Pinaagi sa pagpaminaw ug pagbasa siyang pulong, paginulsol o pagsumitar diha kaniya. Ang pangutana, unsa kadako ang imong handom nga magatubo si Jesus sa imong kinabuhi. Busa sabta ang iyang mga pulong. Ihatag ang imong unahuna diha kaniya. Og sa diha nga si Jesus na tao, kita nasayod sa iyang pagkatao. Daghan ang nagabisita diha kaniya. Pero dili sa makadaghan nga atong gi-expect kay siya hari sa tibok universo, siya hari sa tibok kalibutan, siya ang hari sa tanang hari. Pero ang daghan nga namisita, tulo ka mga magi og mga magbalantay sa karniro. Jesus as a baby is a delicate Jesus. Sa Lucas 2:16 nagaingon, and they came with haste and found Mary and Joseph and the babe lying in a manger. Nakita nila dito nga bisan pa kini siya mong hari sa tanang hari, kini na tao ngadto sa pasungan. Kauban sa mga hayop nga nagapuyo atong ilang gisudlan tungod kay walay magpapuyo kanila.
O sa verse 22 ng igon, and they brought him to Jerusalem to present him to the Lord. Sa ngadto sa pila ka mga adlaw ilang gidalang ngadto sa Jerusalem aron ila kining ididikar. Makita nato nga si Jesus sukad siyang pagkatao ilang himo ni Maria ug ni Jose ang pinakamaayo alang sa usa ka bata. Sa Matthew 2:14 luglaktod sa 20 atong pagbasahon, when he arose, he took the young child and his mother by night and departed into Egypt. Nganong nangalagi sila sa Egypt, dili lalay magpagbadako ni Jose kang Hesus. Nga doon na pa yung asawa nga bagong nanganak kang Hesus. Tungod kay si Hesus gipangita ni Haring Herodes, aron pagapatyon, busa gimanduan siya sa anghel, sa Dios, pinagi sa damgo, nga pangalagiw kamo, adto kamo sa Egypt. Sa tungang gabi sila misibat, dili lalim tungod kay sila magbaktas, di parehas karon nga naay sakyanan. Pila ka milyas lang baktas igsoon. O sa bersikulo 20, sa diyang namatay si Herodes, saying, arise and take the young child and his mother and go into the land of Israel, for they are dead which sought the young child's life. Namalhin na po sila, balik na po dito sa Nazareth. O sa versikulo 23, and he came and dwelt in the city called Nazareth, that it might be fulfilled which was spoken by the prophets, he shall be called a Nazarene. Dili lalim magbalhin-balhin o balay-baya higala sa akong pagka-pastor. Sukad sa akong pagkalayko, sobra 20 na among balhin-balhin. Dili lalim magbalhin og Pinoy-anan. Labi na ay bata, labi na ay baby. Og si Jose ning balhin na pod balik sa Israel. Og siya gimanduan ngadto sa Nazareth. Usa sa ampinganan kaayo kung ikaw magpadako og bata, tanaw nimong palibot nimo og maayo ba kini nga atmosphere para sa mga kabataan. Pero ang Nazareth nga gihatag kanila, usa ka lugar nga makapangutana ang mga tao na abay maayo gikan sa Nazareth, mo kanang pangutana sa dihang na inisulti na nakita na kong Mesiyas dito, na abay maayo gikan sa Nazareth. Tungod kay ang Nazareth usa ka lugar nga daghang mga maldito, daghang mga dautan. Puyanan sa mga dautan. Atong masabtan karon nga ang pagpadako kang Hesus sa iyang pagkabata, dili lalim. Gawas nga sila sigig sibat, sigig balhin, nagkabutang pagyud sila sa usa ka lugar nga ang palibot, posible mo influensya kang Hesus nga mahimong dili maayong bata. Apan, si Maria o si Jose nakahimo pagbansay ka Hesus. Posible higala nga mga problema karon sa mga kabataan. Wala tuod sa mga ginikanan, pero naa sa palibot. Kung di nato mabantayan og maayo, ang influensya nga ning duot kanila ngadto sa paghimog dautan og nalabwan ang influensya sa ginikanan mo na atong siguroon ang atong klase sa pagginikanan, kung unsa ta? Authoritarian ba? Authoritative ba? Usa ba kita ka permissive or neglectful? Ato bang ibalansi ang control ug support? Aron ang mga bata mo dikit kanato ug unsa atong gitudlo kanila, si Jose ug si Maria nahimo nila ang pinakamaayo sa pagkaginikanan og si Jesus nagtubo nga maayo. Kung ang usa ka bata nga nahimugso, sukad siyang pagka-baby, napay daghang pruhan nga kini mamatay. Ang uban mamatay baby pa. Ang uban mamatay dagko-dagko na gamay. Ang uban mafulyo, ang uban maunsa man nga mga sakit nga mutakboy diha kanila nga maapektuhan ang ilang pagtubo. Gani matud pa sa World Health Organization, each year 2.5 million babies die during the first month of life. The three main causes of death matud pa sa WHO are prematurity, intrapartum related complication, and sepsis. Mga higala niya ng pagkatao pa lang sa bata o ilabi na sa kasagaran niya ng first month sa ilang kinabuhi, adunay mamatay. Ang uban, premature. Dili po tato angay, ipakatao, pero ipakatao,
Ang uban ay mga infections. Ang uban diha sa pag-anak mismo na problema. Ang uban na hinumdum ko atong pagpanganak sa asawa adunay daghan ng mga kauban nga mga bana nga nagatang usab sa ilang mga asawa karon sa mga anak sabdang kami nagahulat diya sa gawas sa paanakan sa hospital o sa dihang ubang bana tawagon pagbalik naguol kay di ay ilang bata namatay na overdue na apoy uban premature ang uban defected dili lalim higala ang pagpadakog baby apan si Jesus nagadako nga maayo nga bata. Maayo iyang nutrition, maayo iyang cycle sa kinabuhi. Ikan sa kunang bulan, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, hangtod kini nahimong insakto nga bata nga makakat-on sa paglakaw. Atong ng taon, matod pa sa World Health Organization, to grow and develop optimally, children needs adequate nutrition. They need to be healthy. They must feel safe and secure and have opportunities for learning, starting from birth, ensuring these elements is defined as nurturing care. Tanawa na to din. Adequate nutrition, physical need, feel safe and secure, emotional need, opportunities for learning, mental need. Where is the spiritual needs? Actually, mga kaigsunan. Alang sa mga baby, kung unsang klase nga ginikanan ang ilang namatan o nadak-an, mao ka na mo ipikto sa ilang espirituhanon kung unsang klase ang Dios sa ilang kinabuhi. Alang sa mga autoritarian, nga murag boss, grabe mo kontrol, o ang suporta wala, o kulang. Magdako sila nga magunahuna nga ang Dios, grabe ka maghuhukom. Tyrant God. Alang niya ito mga neglectful, walay control, walay support, walay disiplina, pag-affection. Alang kanila way Diyos. Alang niya ito mga permissive, sobra ragit kabuutan, supportive, affectionate, pero walay kung kulang sa disiplina, mga bata, magpatuyang na lang sa ilang kaugalingon. Alang niya na mga klase ng mga bata magdako nga ang pagpakasala okay rin di ay kay pasayloon nagyapon ko sa Dios. Mga higala, authoritative parents, balanse ang control ug support, mao ka nang gikinahanglan insakto, consistent sa atong disiplina, klaro atong pagdisiplina, klaro ang boundary apan adunay affection ipakita. Si Jesus nagdako kang Maria ug kang Jose. Nga mga ginikanan nga usa ka authoritative, makita nato nga siya nagatahod sa Dios ug matinumanon siya sa iyang amahan sa langit. Physically, mentally, emotionally, spiritually, gikinahanglan sa pagtubo sa bata. Kumusta ang pagtubo sa ni Jesus dinhi kanato? Jesus as a baby, hangtod nga siya nahimong early childhood, ilang gitugutan o ilang yampingan nga si Jesus magatubo nga himsog. Sa dihang kita nakadawat kang Jesus sa atong kinabuhi, ato sadba ginampingan nga si Jesus magatubo ug magkinabuhi dinhi kanato nga himsog. Ato bang gihimo nga kita himsog sa atong pagtubo diha kang Jesus? Let Jesus live with you. Unsaon man higala? Si Jesus nagatan-aw sa mga katawhan o gusto niya masabtan nga dunay upat ka klaseng kasing-kasing o posible manggod upat ka klaseng kasing-kasing sa nagapaminaw karon hinaot na ata sa usa sa insakto giniring kasing-kasing ang gihandom ni Jesus alang kanatong tanan. Siya naghatag ng parable sa Matthew 13 versikulo 3 hangtod sa 8 nga nagasulti nagkanayon nga aduna sa dihang kini usa ka maguma nagasabwag sa mga binhi, adunay mga liso nga niadto sa karsada, og ang kitong nangadto sa karsada gipangkaon ra sa mga langgam, og adunay mga liso niadto sa kabatuan, og katong niadto sa kabatuan nahimo ra nga ning turok tuod pero kadali lang kay wa magkagamot, og adunay mga liso nga niadto sa mga sampinitan, og nakaturok tuod pero ang mga sampinit nakapatay kanila sa dihang kini ning dako wa gid ka pamunga, og aduna say mga binhi nga niadto didto sa insakto nga yuta og kini nakatubog nakapamungang daghan. Si Jesus nagpahimangno nga adunay
upat ka klaseng kasing-kasing usab. Nga nagadawat kaniya, nga mo'y hinungdan kining tulo, wala makatubo si Jesus kanila, bisan ilang gidawat. Malipayon nga nagadawat. Ang katong, mga kasing-kasing nga anaa sama sa usa ka kalsada, nga nakita sa mga langgam ang mga binig, ikuha ra usab, mo katong nakapaminaw sa pulong sa Dios, apan wala kini gitagaan og panahon sa pagsabot. Wala kanila ang handom sa pagsabot. Wala mangayo giya sa Dios sa pagsabot niini. Basta kay nakabasa lang, mao na. Wala gitagaan og pagtagad. Higala. Si Jesus dili magatubo di kanimo. Apan niya itong mga kasing-kasing nga naadto sama sa bato, nga ang pulong sa Dios ilang gidawat uban sa kalipay. Si Jesus ilang gidawat uban sa kalipay, nahimugso si Jesus sa ilang kinabuhi. Apan, mingabot ang paglutos, mingabot ang pagsulay, miabot ang katalagman sa ilang kinabuhi sa pag-alagad, katuo sila nga ang pag-alagad, pagsunod sa lakang ni Kristo, malipayon kanunay og abundansya sa tanang panginanglanon, pero adunay mga pagsulay igsoon. Ngayon panahon sa pagsulay, sila nawala usab. Wala lagi tugutan nga magkinabuhi si Jesus diha kanila. Kini mga tao nga mga kasing-kasing sama ni ining sampinitan. Nga ang pulong sa Dios ilang gidawat uban sa kalipay, uban sa pagmaya og ilang gikinabuhian. Apan aduna pay paglantaw unsa ilang kinabuhi nining kalibutana og aduna sa kabalakas ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nadala sila sa mga pagpanikas. Nadala sila sa mga kalibutanon nga mga pamaagi. Nadala sila silang handom niining kalibutanon nga kasing-kasing. Sama sa tunukon nga yuta ming patay sa binhi nga nagaturok. Higala ang pagkakalibutanon nagapatay sa presensya ni Jesus kanato nga mo'y hinungdan dili siya magkaturok. Apan niining maayong kasing-kasing sama sa maayong nga yuta. Nakasabot sa pulong sa Dios. Ming dawat niini siyang kasing-kasing. Iya kining kinabuhian, iya kining kalipay, taliwala sa mga unos ug bagyo, makita nila nga ang balangaw nara sa unahan. Kay ngano mo di ay, matud pa ni Job, ato ra ding dawaton ang pagkamaayo ug tanang mga maayong butang panalangin, pero dili nato dawaton ang mga kapakyasan ug dili nato dawaton ang pagkakagulanan. Kabahin sa kinabuhi sa atong pag-alagad sa Dios. Dili lang kalipay, kundi nausab kita'y kagulaanan. Kabahin na igsoon. O kining klase nga mga tao, o kining mga tao nga mahimong kasing-kasing sama sa maayong nga yuta. Si Jesus nag-describe niini sa nagkalain-laing kabahin sa iyahang waling ngadto sa bungtod, ngadto sa mga katawan. Sa Matthew 5:2 ngadto sa 12, iyang gi-describe the Beatitudes, ang mga maayong kinaiya nga sama kang Kristo. Ang pagkabulahan nimo kung anakan niya nga kinaiya. Sa versikulo 13 sa Matthew 5, sama sa asin ngadto sa kalibutan, ngadto sa katawhan nagalibot kaniya. Versikulo 14 ug 16, sama sa kahayag ngadto sa kalibutan, mao kini ang mga klaseng tao nga ang ilang kasing-kasing nining sama sa usa ka yuta nga maayo og nagatugot nga si Jesus magatubo kanila. This sitting ato sa 20 matinumanon sa balaod, nagkinabuhi nga matarong ang ilahang pagginawi maayo. Sa 21 ngadto sa 25, 20 sitting ato sa 30, adunay pagkaputli sa ilahang kasing-kasing ug moralidad. Versikulo 31 ngadto sa 32, faithfulness sa ilang mga kapikas sa kinabuhi. Pagka matinud-anon silang pamilya sa ilahang asawa silang bana. 33 ngadto sa 37, adunay dignidad. Pagka mapailubon, 38 ngadto sa 42, 43 to 48 sa Matthew 5, mahigugmaon. O sa Roma 12:2 nagaingon, ang ilang huna-huna na bag-o na. Higala, si Jesus nagapahimangno kanato. Kung gusto kita, magabato nining kasing-kasing nga sama ni ining yuta nga maayo,
Kung gusto kita nga si Sos, magkinabuhi diri ka na to. Siya nag-ingon, love your neighbor as you love yourself. O kani kaduhang dako nga balaod, ngayang gisaysay. Nayo sa kaawit, I'm growing in Jesus. Because Jesus is growing in me. Nagatubo ba si Sos diha kanimo? O nagatubo ba ka diha kang Hesus? Make your heart right with God. Sa pagkaimugso sa Dios dinhi kanato. Sa atong kinabuhi, atong gihimo nga atong nahuna atong mahatag kaniya. Aron siya magatubo dinhi kanato, atong himuan atong kasing-kasing mainsakto diha kaniya. Og sa ikatulong hutong sa pagtubo, si Jesus isip usa ka bata sa 12 anyos na siya. Nagauban siya sa iyang mga ginikanan ngadto sa Jerusalem, ngadto sa ilang simbahan. Sa Luke 2:42 sa 40 sa diha nga siya nagadako, and the child grew and waxed strong in the spirit, filled with wisdom, and grace of God was upon him. Adun na siya, nagatubo siya, adun na siya maayong espiritu ug puno siya sa kaalam. Gitun-an siya maayo sa mga ginikanan. Nagabasa siya balang kasulatan. Nakita kaniya ang pagalahi nga bata. Og sa diha nga nabilin siya sa mga ginikanan na biyahan og nawanis siya sa ginikanan sa kadaghang mga tao. Higala sa bersikulo 46 o 47. After 3 days they found him in the temple courts, sitting among the teachers, listening to them and asking them questions. And all that heard him were astonished at his understanding and answers. Pipila lang ka mga tao nakamatngon o nakasinati ni atong klase nga kinabuhi nga ilang natubang si Jesus isip 12 anyos nga napuno sa kaalam o pagsabot. Inining ikatulong hutong sa atong pagtubong Kristohanon, let Jesus commune with you. Unsa man ning pulong commune? Commune is to talk or converse intimately, to experience strong emotion or spiritual feelings. Mo kining panahon nga kita o kauban ni Jesus mag-istoryahanay. Pinagi sa Holy Spirit, magatabang ka nato, kita mag-ampo in the Spirit to the Father in the name of Jesus. Busa si Jesus nagaingon in 1 Thessalonians 5:7, pray without ceasing. Ang atong connection sa Dios permanente anaa sa atong huna-huna. Anaa sa atong kasing-kasing. Bisan ikaw nagadagan, ikaw nagalakaw, pwede ka makaampo o makakonek ang imong nahuna diya kaniya. Ilabi na gyud kung imong tagaag panahon sa makang Ginoong Hesus. Sa diyang siya ministro kauban sa mga disipulo, adun si panahon nga maginusara, maadtos kamingawan og magampo, magkig-istorya sa amahan. Higala, tagaig panahon sa pakig-istorya ni Hesus. Paminawa ang iyang mga tubag kanimo. Dili lang ka ikaw ang sige og istorya. Ginoo ingon ani, Ginoo ingon ani, Ginoo. Paminawa pod o sa iyang tubag. Matthew 11:15-39, he that hath ears to hear, let him hear. Makadungog ka ba sa tubag sa Dios diya kanimo? Sa diya ikaw mag-aampo, paminawa, pangayuan. Ug ikaw makadungog. Busa si Jesus nagaingon Matthew 11:28, come unto me all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Umari ka mo karon, tanan nga kapuyan. Dali, umari ka mo, ug ako magatubag kanimo. Ipakita ko kanimo ang daghang mga butang nga wa pong pahisayri. Ginaimbitahan kita sa Dios nga maadto kita kaniya. Sa diyang si Jesus, ang atong connection kaniya permanenteng nagauswag. Kini mahitabo kung kita usab permanenteng nakig-istorya kaniya. Busa siya nagaingon, Salmo 50:15, and call upon me in the day of trouble. I will deliver thee, and thou shalt glorify me. Pangutanon ko ikaw, nagatawag ka ba panahon sa imong kalisdanan sa Dios? Nagatawag ka ba
Nga ang Dios mga luwas kanimo kung ikaw adunay mga kalisdanan o magahimo kag una sa imong solusyon sa imong kalisdanan. Pero higala, dili lang biya panahon sa kalisdanan kita magatawag kang Hesus. Panahon sa kalipay magapasalamat kang Hesus. Panahon sa panalangin magapasalamat ta kaniya. Panahon nga kita anaa sa normal nga facing sa atong kinabuhi, makigistorya ka ta kaniya sa iyang giya sa atong kinabuhi Ginoon sa akong buhaton karong adlaw. Ginoon sa akong lakang pagabuhaton karon aron ako mahimong panalangin sa uban. Adunay usa ka bata nga gipatrabaho sa amahan uban kaniya. Yang trabaho sa amahan is tighubad niya anang mga lambo nga nagkatapok. Ningingon ang amahan, tudloan ta ka, sige pagpraktise na. Tawaga lang ko kung maglisod na ka para dili mo samot og kadako ang imong kalisod. Kung di na marulyo nimo kaya nagtapok na, sige, tawagan lang ko. Namatiktan sa amahan, huwagin mo tawag ang bata. Sige, ragyod siya. O, antod. Abtag isa ka oras, sige, naganawa naman karulyo yung anak. Sa diha nga, namatikdan niya ang anak, nagdisod na yun, nagpaabot ng yung amahan, kano sa manawag ng anak. O, nanawag ng yung anak, pa, naunsa naman yung lambong, hindi naman yung marulyo. Ingon ang amahan, nganong karon pa ka nanawag, hindi naman na makaya o hubad ang mga lambong nga nagkambod. Ganihapon ta ka, kaya ato na mahubad dayon. Pero sige lang, tudluan ta kaunsaon paghubad yun ana. O tungod kay naanad ng amahan, paghubad nga nga lambod, nga mga lambo, natabangan niyang bata og nahubad ra yun. O sa igsoon, di arat na manawag ba, kanang grabe na kadako ang atong problema. Pero wala gani problema, di ta manawag sa Dios. Ang nakapait, kung napuno na pong panalangin, makalimot sa Dios. Matod pa sa uban, ang unggoy dili mahulog sa bagyo apan mahulog sa huyuhoy nga gamayng huyuhoy sa hangin. Kaya di naman manggunit. Higala, gunit kang Hesus. Ang pangutanan ako kanimo, how often do you commune with Jesus? Ikapila ka mag-ampo sa Dios sa kaadlaw. How open are you to Him in your prayer time? Unsa ka kaabli o ka-honest o ipadayag ni mo tanan kang Hesus sa diyang ikaw mag-aampo gaya kaniya. Siya nagaingon, o marika mo kanako tanan nga gikapuyan. Siya nagaingon ka man, let us reason together. Na bakay pangutana kang Hesus, pangutana. Ana siya, kanunay. Nini katulong hutong sa atong pagtubo, gikinahanglan kita nga makig suod kaniya sa atong pakig-istorya kaniya sa Dios. Live in close communion with Him. How to live with Jesus? Atong saysayon sa hamubo. In Matthew 22, 39-40, mao kini atong relasyon kaniya nga atong gipangayo. Nga iyang gipangayo kanato. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Love your neighbor as yourself. Diha mo resulta. Higala, with all your heart, mo kining atong tugutan nga si Jesus magatubo dinhi kanato. With all our soul, sa diyang kita muhatag panahon sa pagluhod o pagkikistorya kaniya. With all your mind, sa diyang kita nagatuon o nagadawat sa iyang mga pulong o atong gisabot ang iyang mga pulong. Let us encounter with Jesus for our spiritual growth. And make our spiritual growth balance, heart, soul, and mind. Ato imon kining balansi sama kang Hesus isa kini ka balansi nga pagtubo niya. Og atong himo ang atong pagtubo balansi. Kay si Jesus na himugso diri kanatong tugutan nga balansi ang atong relasyon kaniya. Growth is a process for eternity. Spiritual growth is a process for eternity. Dili lang ni karon, dili lang ni taman ugma, dili lang ni hangtod sunod na po katuig, kundi hangtod ngadto sa langit, kita magapadayon sa atong relasyon pagtubo diya kay Jesus. Jesus as a fetus, atong nakatunan. Let Jesus grow in you
Tuguti nga si Jesus mga tubo diha kanimo. Busa, make your mind fill with His Word. Love Him with all your mind. Let Jesus as a baby in you. Tuguti nga si Jesus magkinabuhi uban kanimo. So, make your heart's passion is to live with Him. Let Jesus as a child in you. So, let Jesus commune with you and commune with Jesus. Which means, make your soul have close communion with Him. Learn from Jesus' childhood. And this is the process of our spiritual growth for eternity. Katuni, gikan sa pagkabata ni Jesus sa iyang pagtubo, kay mo kining proseso usab, sa atong pagtubo espirituhanon, hangtod sa walay katapusan. Mag-ambot ta. Ginoong Dios, nining takna among gitugyan kanimo ang among kinabuhi. Tungod kay kami, may handom nga makig-uban kanimo ngadto sa walay katapusang Pinoy-anan. Busa among handom nga ikaw magsugod kanamo, magatubo kanamo, o kami makigsuod kanimo, o kami mamahamtong diya kanimo. Sa tibok namong kasing-kasing, kalag, o guna-una. Bendisyon ni matag-usa kanamo karon. Imuha kaming magkinabuhi diya kanimo. Sa ngalan ni Jesus, kini among giampo. Amen.